Aman tapos. Ata? Sa tatirege pista. Pista. Para mga kalsawa. Napark og tarong ang one out. Bosa. Magkok. Yo! Bibigyan. Nice, nice. Lamitaw pa. Oh! Igang kay dili sa among pan karon. Ayon sa ko maghugas ko mahugyaw nito tanan. Hilason. Ikaw na hugas. Mangdagat na. Nagawa sila. Maorot ang Pila, nagbilang sticker. 100. Ato ka with free video greeting. Sticker lang. Ang pasyato kailangan pa itong sticker. 100. Dito ka nang kagayat karon, pero gitilig ninyo na diri sa ako mga kay. Salamat kayo ay. Salamat sa mga nakaila, sa mga wa nakaila. Ako ni si Digers by
Ay, itatabang na tayo ng mga ganito siguro. Wow, okay mo niya! Okay, ko na yung mga nangasuya. Tama na gusto na mga kausuya. Kagalis ko kaya sa palibot, pero ako ginagino kabilit na diyan sa upan. Anay kasupanan, ako'y gusto na magpakanuni ako maingon. Itong kada oras may kalason. Hanggang maniunason. Tawan ako na naging mahilason. Sa kumplex kapayason. Kasulitong kada oras may kalason. Hanggang maniunason. Tawan ako na naging mahilason. Sa kumplex kapayason. Yo, salamat kasi nyo tanan ba? Grabe! We will have a Victoria and middle hit, guys. Wala sa Victoria later on sa mataas pa kami. Okay. Wala siya magtapok dire sa likod. Wala sa. Presentation. Salamat. Cheese Cafe. That's a treat to... Dili na ba dili na. Ritso na may dagat ko nung mga busin. Di mo, problem. Dili mo kan. Pwede na mo. Guys, Mato, kasuhagan ba yun na dito mo, right? ano to mo mga guys. Ano ta guys? Gina picture na mo. Good. Ayaw mo niya. Hello, nawalo ang cellphone. Yawa. Tom na. Please. Picture sa amin. Ay, kita na. Thank you. Salamat. Yo, ay, turo taxi, oh. Asa tagars? Scatter ta, nag-scatter ta sa Caltex. Gani rata dire mag-scatter. Yo, pila na itong daog, yo. Daw na 100. 250 pagkat major, mini. Sige. Na-flat the change. Thank you, Lord. Wait, 2 billion na sa itong Everest. Oh, thank you, Lord. 400. Pagkat isa sa taas, 250. 400. Kusa. Please, pula na po. Please, pula na po. Strive it, right? Exit na rin ko. Last na gini. Yes, 800. Yes, 800. Kasi 700 plus 800. 1,000. Yo, birds! Okay. Lucas! I'm good. Ay, pwede na nilitagaan mo? Hindi na, muna to yung team. I'm good. Dire mo ito, motor shot mo ba? Dire ka. Kumalit na nato niyo. Kaya. Bot mo tabay. Basta itong adlaw yun. Manang kaignon nga na ay mga nindot nga mahitabo. Pero na po yung mga pangit nga mga binuhatan. But it's all good and it's all solved. Pak yung mga pangit. Yo, muna to tanan. Muna itong adlaw bay. Kita mo to? Wala ragod. Bye.